Padayon nga nagkadako ang gintang tali sa mga dunahan ug mga kabus. Ang mga dunahan ning samot ug gabahan di anon, samtang ang mga kabus ning samot ug kauyamot. Padayon na sa pagpangilkil o pagpangurakot sa pipila ka mga lampingasang opisyal sa kagabanan. Ug tungod niini, natao ang tulumanon. Padayon Pilipino! Padayon Pilipino! Tulumanon nga uyagyag sa mga kahiwian sa mga opisyal sa gobyerno nga gitahasan sa pag-alagad apan di ay gihimong gatasan ang sapi ug panuglanan sa mga katawan. Padayon Pilipino! O karon, aniya ang inyong anchorman. Mayong buntag, Subo. May buntag, Kabisayan og Mindanao. Adlaw na po rong Huwebes. Antidespiras na. Pizza 12 na aning buwan sa Pebrero 2026. Tirandalias panahon pero tutaligsik gihapon. Oh, ba? Kisagwa na tong giingon nilang Shoreline. Nalo. Pero naagyapon ko na ginagmay tutaligsik. Nagdas katugnaw sa kabuntag. May buntag Metro Cebu, may buntag Tibok Lalawigan sa Sugbo, hastang mga silingan pong lalawigan, ug di po silingan, good morning. Morning na po silingang nasod, ug di po silingan, katong wa magsuki ug suki po. May buntag ninyong tanan, nagapangapi na ba po diha? Of course, ang akong ka-classmate nga ambungan mula noon hanggang ngayon. Arvin Lumongo gyapon, ha? Ang Tuas Montalban Rizal, si Manoy Jesus Jr. Molo ug si Madam Lilith iyang kapikas, good morning. Ingos Randy Archaga Santisas, hunghong. Oh, ba? Morning boss, hunghong lang. Dito sa Canada, pertig yung, uy, yay, naara pa ito'y patay dito sa Canada, sa Colombia. Sani nga kuan wala ko to kuha ang istorya pero kanang mass shooting sa eskwelahan punto British Columbia matay siyam ang patay 27 ang angol unya giingong babae tong namusil unya kuan kanabang nagpakamatay pod murag gidudahan pero ang mga otoridad dito wa pa muhatag yung insaktong kuan insaktong detalye sa katong giingong killer atang gabi ha inani gini Amerika o Canada no manits may gabi ninyo diha amping mo kanunay ha eskwelahan tong gitarget ato buang ato siyam dayon ang patay basta gabi ha tuanis Canada sa Mamnita Valderosa unya diapoy coach nga ambungan si coach ug Consal Eric Kina Andres Giso morning na coach unya pero buyag ambungan ang kauban ako simbahan sa una unya diapon ganiha ra gid mo sila pon mata ha ganiyarang nagmata ang mga classmate ito sa Danao silang Inting Mata, Vicky Mata o Hibiel Mata. May buntag. Dodong Nubabos pag kuno nagmata na. May buntag. Boss Marlon Capasio dito sa Badjan, Cebu. Good morning, boss. Kaya po ilain taga Badjan nga ambungan. Pero buyag ha. Environmental Officer dito sa Badjan ang kinakusgan. Sa Badjan, kugihan nga mga limpyo, kugihan nga nagatiman sa kalikupan. Ang niya sa Facebook si Sampurikoy Dakoy-koy. Ang tinuod nga anis Manoy Lito Recopilasyon. Ako ni suod nga igala. Ayong panahon din matutinaw Badjan. Wow, arang-arang. Kaya mo nagdili problemado atong environmental officer Boss Marlon si Manoy Lito Recopilasyon. Kaya mo nagkuhang kayo. Askil kaya na sa ron, basta tingin ito. Gamay raglimpihon unya si Inday Rose Minisasel puloya po dito sa Toledo tumatik na matag buntag classmate ato ni mangho ni Kapitan Jeffrey Sasel ang labing awahe ang ngilad ni balita ha lima kag Kirwin Espinosa ni surrender to sa kasong kaya na lutsan to warrant of arrest sa kasong murder. Ayay, naya buman. Niingon man ang huwes sa RTC Branch 14 nga wa sa jurisdiction sa maong kaso unya kinahanglan nga buhian sa siya. Kerwin Espinosa og laing duha ka mga ni surrender kauban upat pa na sila tanan. Nang usa mo to gipangita, gibuhian oy. Kay ang maong kaso pagpatay man murder man way piyansa.
Ay, di rin tani namakpak na kutong pinireso dito sa BBRC sa Cebu City Jail mo na ron. Namakpak pag abot ni Kerwin Espinosa kay darang pinanser mo ay. Pagkasuyop na may ani kung kanang asus agta. Matod pa sa mga husgado ang maong pagpatay, pagpasangil sa pagpatay dito na mahitabo sa Albuera. Hinungdan nga ang dunay jurisdiction aning husgado ang Baybay City RTC. Diingon si Kerwin Espinosa nga, salamat Lord. Ang ginawa ay pagsigig inamaw niya. Ano ako imo sa piton nga tuas Lucifer mo agawon? Mao ba? Kari nindot yung balita, kaghapon, nagipahigay, mauna itong wala itong mga contact si Mayor Nestor Archibald Casayo kayang gihimo ang groundbreaking sa ikalimang higayon sa Cebu City Medical Center or CCMC. O niya, kaghapon atong nahinabi po si Consel Alvin Arcilia nga mo ay iyahang estudyante, pareho na silang engineer, nga matod pa, doon na pa ipang retrofit. Ato ni pangutan o niyang mayor, ani, unsa man ni mayor, murag, di man ni, karon inyuhan naman ng purte, inyuhan naman ng ang mga abilidad unsa may atong usbon. Kani adto magsige naman atong padayon dakay construction. Yawa! Pawa! Samtang si sumpay ni dugang ni maong istorya sa mayor, matod pa niya iyang giawhag ang kapulisan sa Bayan Sugbo nga kinahanglan seryosohon gyud ang pang-imbestigar ni atong driver nga ingong dili hubog. Ingon tong pulis nga si Police Lieutenant Colonel De Jesus ang tigpamaba sa Cebu City Police Office nga. Wa man say kuan. Kay iya man gikuan. Na puros makakuan sir. Mao ba? Pero kagahapon ni awag seryo iniingon na si Mayor Nestor Archibald nga kinahanglang seryosohon sa kapulisan ang pag-imbestigar ni atong hinganlan og Andro Pajarillo nga nakapatay atong batan-ong negosyanteng si Kingston Ching dito sa Banilad, Morbida, grabe ha. Samtang ang Land Transportation Office kon LTO ni-issue na og SOCOS order o niya impose og lifetime ban sa lisensya. Di na nga lisensya. Pero primero na yun sila nga 90 days suspension sa driver's license atong Pajarillo. Pero unsa may suspension ang umato lisensya? Matod pa sa kapulisan hanga, way lisensya, way OR o CR sa sakyanan nga iyang ginada nga nakapatay atong batan-ong negosyante. Sumpay nini ang Cebu City, ang Cebu Chamber of Commerce and Industry ni awag pod og impartial o niya transparent nga investigasyon kabahin pod gihapon atong kamatayon ni Kingston. Ingon to kabihan itong tabuhan kita ko sa video. Niingon tong pulis, although in fairness sa pulis ha, ang hospital may ni Cortez ato. Wa man di ay kanang breath analyzer ang tsongwa. Gutong gida si CMC pero dugay na kayo niabot nag sobras tungas adlaw, niabot nag 19 hours ha. Mo tong nag negative. Pero kato na ang hitabo ha. Dili kato na is Kingston Ching in town anhing Kingston Ching na pagkabangga na banda dito sa poste, mo to tay nakamatian. Ang mo naghang kay buwag sa poste mo magian ron diha sa may iskina gyud sa Maria Luisa Village. Din dito ni po ni nag-inom, din po dito na hitabo ang giingong pagkabangga ni Pajarillo sa una sa auto dayon gi usban dito na in town sa naglakaw nga batan-ong negosyante. Alas 12 pasado nito ang gabi pero namatod pa sa na video clip sa kuan CDN sa online nila. Sige mo na ini. Wa naman rin magkadima ang linaktan ani. Ita. Dito na di ay sakan pasiyo sa tornino nag-inom at tagabihan. Although in fairness sa pulis akong balikon nga dili sila ang nagkuan ani sa kanang breath analyzer kay ang tsongwa wala man. So gidani si CMC mo tong nag-negative na kay matod pasok nga iabot ang mga 19 ka oras usa pa ni siya kuanan atong breath analyzer. So hinungdan nga negative pero katong pulis nga yung wa man say kuan katong nagkuan siya wa may kuan. Mao ba? Wala po toy labot ito. Igo na to silang nag-rely sa resulta sa examination sa maong gingong suspitsado dito sa CCMC kay wa man ang tsongwa. Samtang sakyanan gyapon ni patay hayahay. Hayahay sa nakapalit. Naguol ang gipalitan kay gibawian.
Ang katong Rolls Royce nga, sus, ginigiga to sa kanang, 42 milyones ko to. Nga doon ay payong sa kilid, nga matod pang sara, kaya iya gining gipalit kay naibog lagi siya sa payong. Dili sa sakyanan. Gahapon gi-auction or gisubasta ni sa taga Bureau of Customs, din nahalin na gyud ang maong sakyanan sa kantidad nga 29 milyones. Sus, nakuha man na ni. Og 26 mil. Nakuha 29 million and 26,000 ang maong sakyanan base sa auction. Nakuha us-us, no? Matod pa nga, ang nakapalit ni ang founder sa Igorot Stone Kingdom nga si Pio Velasco. Basta ngigo. Igorot Stone Kingdom. Wa pa ka senador bato dito, no? Hello, ko na. Siya mo'y, kinidi ay nakapalit ani si Pio Velasco, siya mo'y founder aning mga gahing bato. Higing harian sa mga bato. Harian din. Apil po dahil gani o kuhan si Willie Rebillame. Apil siya pero iyarang kuhan. Iyarang gi, saan yang gi, kanang gipanan ag representante dili gyud suwili ni apil-apil sa bidding wa pon wa pay detalye unsay wala ko mabasa ang detalye ani kay murag wa may detalye gabi Hello. ug unsay napalit nga sa kanang Willie sigurado kun dito multicam Mao ba? samtang murag nahasol gyud og maayo sas grabe ha naagi sa ledak dito sa Manila niya Malacañang ang Legislative Executive Development Advisory Council kini panagtagbo ni sa tali sa mga kongresista, mga senador og sa executive or ang Malacañang kabahin ni sa anti-dynasty bill nga perti na naghanak kada halos kada tuig nagpaso-paso na des kongreso nga di gyud intawon tagdon Hello, ko na. 33 ka tuig na kuno ang milabay nga wa gi klarong definition ang maong bala anti-dynasty bill. Kani bang naaman ni sa atong konstitusyon nga gidili ang kanang dinastiya. Pero hantod karon wa man gid. Kung nigara og maayo kay ang kaning mga ato ning balik kag hisgo to ni ha. Kining mga pamilyas politiko Mao ba? na binagwa na pwesto diha sa ilahang teritoryo di may party list ka kadangpan. Hello, ko na. Ito na yung balikon unyag hisgot kay Hello, ko. partindugayan rin na sa itong provision sa itong konstitusyon nga nagdilian ng dinastiya ka na bang pamilya-pamilya na politika nga na resulta perti na inong kawatana ang inahan, mayor, ang amahan, congressman, ang anak kapitan o niya, ABC President, ang konsihal Mao ba? yahay kayo mo na atong hisgotag balik ko ni ari na tani kay si ang pamilyang Marcos matod pa base sa iyang statement of assets, liabilities and net worth sa presidente na po na sila kabuok na sa pamilya siya iyang anak nga si Andoy kongresista iyang igsoon si Aimee nga pwerte ng amigaha sila senadora og uban to apoy pangumangkon naghanan nila ang speaker sa Obos Bay Lawrence Bujidi 16 po sila kabuok naas gobyerno siya speaker iyang duha ka pagumangkon puro congressman mayor po iyang anak board member po iyang anak askang pagkadagana si Wakwak iyang anak tourism secretary kanhi mayor iyang umagad deputy speaker iyang igsoon kongresista sa una iyang karon iyang bayaw na lang iyang pagumangkon nga Polpol mayor Barili otro sad sus daghana Ita, mo ni. Samtang sa labing awahing survey sa SWS o Social Weather Station ni Saka, balik 10% ang trust rating ni Vice President Sara. Wala ko kuha ka hindi tali ani kay wala lami. Samtang ang Bongbong Marcos ni us-us negative. Ni samot mo ka negative ni kabangag oy. Kinang nakoy imbitahon o niya ani. Nako imbitahon unya ani nga kanang maayong mo kuan ari studio kay ako di ko ka panawag ron ni Congressman Edgar Sarmiento kay namatyan taon iyang maguwang na matay. So unya nato na ato na iskipan sa si Congressman Edgar maybe next week na atay posibleng atong imbitahon dinhi sa studio pag-explicar ani kay murag worldwide na ining ekonomiya tibog so ug tamas ginhawa.
perting pagkapobrihan nas Pilipinas ni samot gyud. Naloko na. Ang nadato og maayo si Bangag Martin Romualdez og si Bangag og ang speaker nga si Tambalusos Martin Romualdez.